Pre. Oh. Diba, kabantay ka dengan kay tao diri ah. Paminaw na ko. Kasi paminaw nimo? Pista diri ah. Ano di mo pista diri? Paminaw pud nako pre kay daghan kay sakyanan. Pero pista diri, what if pre namista ta? Magchika-chika sa siguro ta. Ay, gutom kayo. Na po nang kaon nimo lay mo na kung gusto kaunin. Gikat na nag-basketball dapat atong energy balik dayon. Iyasang ta mamista, dadi kay kaila diri ah. Ako na bahala sa imo ha. Nya uban ka sa kuha. Sure man kaya ha? Lagi ko bahala sa imo tara. Makakauntay pa isa. Di ka mag-bring house. Di ka magsulod silopin. Maulawan ta. Basta mamista tayo na dagang istorya tara sabay ta. Sa Mr. Limbe. Saman, sigurado ka nga mista ta dire. Lagi bisan pag di nato nak sila kaila pre, basta kay pista gani open magpakaon na sila sa bisan. Sa ato pa din mo kailan eh. Kabala ka to kay naghanda. Ayo, apo sila lagi ta diri lagi sulod ta. Ayo, sulod ta wali. Dali na suban na kuha. Adyo di. Oh no. Oy. Sura. Kaon. Wala yung pusta na silupin. Sa dadala mo silupin lagi. Wala kaming isingot ba kung tapuan ng tawag lang. Pero dili na. Pustan. Pinupustan ninyo kayo. Nagat po mga on dili. Ay dili magkukad ako sir. Okay. Kaon ko. Kaon lang. Sige. Yep. Ay. Para sure. Aptik tinig mata si motosikop ba. Mr. Lim, kaya namista man ta sa dili na to kaila. Mapuyo ka. Maulaw ka. Grabe po ka sa kuha pre kanina lagi akong gikaon mo buko salad ra. O gamay ra ni nga lakaw na ko. Lakaw sa ko. Nya sa makamod to. Diri ra ko sa kilid kay sa wayon mong kunimo. Bantay mabuhat kag milagro dra. Grabe ni si pare magilabot dito sa akong gusto buhaton ba. Kung ako gawas maghukad ko. Alawan ka ng Mr. Lim nga pag siya ako sa bayan. Ay, pulis betagian ning balaya. Pre. Pre na ta. Nasa Mr. Lim basta niya dala-dala kag bring house dra ha. Saan ako pagka. Saan ako madala pre. Lain daw patanaw. Yan na mo rin ako nadala. Sure ka, mo rin mo nadala. Maura gani ni Prino kayo. Saan mo ako pag bring house pre nga. Pulis betagiya. Pulis gani. O sige na pasin na ta. Taisa. Saman eh. Ha? Ay, kitchen. Sa kitchen klaro na kalibango. Kitchen na pre, na dagang istorya tara na ta. Sure ka kitchen eh. Kitchen lagi na. Taga kong kitchen. Tara. Tara. Kitchen, ya pula kayo.